tol sa programang Lambo o Radyo kung asa bisita si Governor Bambi Imano, gibutyag sa amahan sa lalawigan nga gikasubo niya og maayo nga hangtod karon wala pa gihapon girekognisar ang pagtudlo ni Board Member Alan Mandukita. Si Board Member Mandukita ang representante sa indigenous peoples kon mga lumad sa Misamis Oriental ngadto sa Hawanan sa sangguniang panlalawigan. Nanumpa sa katungdanan si Board Member Mandukita ni atong bulan sa Enero atol sa Kuyamis Festival ug sugod niadto nitambong na sa regular nga mga sesyon sa sangguniang panlalawigan ug ni isa wala kini mi-absent tungod sa wala pagrekognisar ni Vice Gobernador Jigjag Pilaes. Bisan pa man nga kompleto ang tanang papeles ni ini, wala pa gihapon kini makadawat sa iyang sweldo sugod sa bulan sa Enero. Gikasubo kini nga hitabo sa mga igsuong lumad kay dako nga butang alang kanila nga anaay mo representar sa Hawanan sa sangguniang panlalawigan gikan sa ilang bahin. Kay kini usa sa mga pamaagi aron mas dali nilang mapadayag ang ilang mga panginahanglan o mga sentimento. Gipanghingusgan o gipanawagan karon ni Governor Bambi Imano si Pilaes lakip na sab ang buhatan sa Department of Interior and Local Government nga unta masulbad na ang maong problema aron marekognisar na ang pagkatudlo ni Board Member Alan Mandukita ngadto sa Hawanan sa sangguniang panlalawigan. Ako si Lambo Jobson Patlunag alang sa limpyo ug matarong nga panggobyerno, padayon Pilipino.